Human mapakita sa GMA Regional TV Balitang Bisdak ang kalisod sa pagpatuman sa modular learning, ilabi na sa usa ka tinunan sa grade 4. Kansang inahan ang nag-inusarang mibuhi kanila kay napriso ang ilang amahan, usa ka malumo og kasing-kasing nga tawo ang nitanyag og tabang pinansiyal sa pamilya. Siluan mayron din sa report. Ang istorya sa grade 4 student nga si Wenzel Quizon nga nagpatabang og tubag sa iyang module sa iyang mga silingan samtang nagbantay sa iyang duha ka mga manghod. Nakapatandog sa usa ka individual nga mutanyag og tabang pinansyal sa pamilya. Ang 27 anyos nga inahan nga si Rizel na narbaho isip sakop sa housekeeping sa PEZA aron may ikabuhi sa iyang tulo ka mga anak nga si Wenzel ug duha niini ka mga manghod nga nag-edad og 5 ug 3 anyos human mapriso ang iyang bana. Sa telephone interview, gibutyag sa Good Samaritan kinsa nagdumili pagbutyag sa iyang pangan nga nabalaka siya sa kahimtang sa gagmayng mga bata nga kanunay mabiyaan sa ilang inahan kay nanarbaho. Kalibutan, sharing naman Di man po niya akong kwarta. Gibo ko sino niya. So, mato nga, I will give her monthly, you know the amount already. I want her to resign from her work and focus on her children. Matod sa donor, andam siyang musustento matag buwan sa pamilya ni Rizel kung mo-resign siya sa trabaho aron maatiman ang iyang mga anak. Andam usab siyang mutabang sa uban pang panginahanglan sa pagtungha sa mga bata ug pagpaayom-ayom sa ilang panimay. Simple ako pangayo bayad niya. Kita mga Katoliko, God, ato ng admitihon nga kuwang dito sa Ginoo, puro mugod ta kwarta, puro trabaho. So ina siya, I want her to go to Mass every Sunday. Pray the rosary every day. Gitawagan sa RTV Balitang Bisdak si Rizel ug among gipahibaw nga may andam nga mutabang kaniya. Gihatagan namo sila og kahigayunan nga magkaistorya aron masabot usab ang paagi sa pagpadala sa kwarta. Wa kalikayin ni Rizel nga maemosyonal. Pasalamat jud ko jud nga anak. Nay willing nga mutabang nako. Ya kanang kung mao na iyang kuan ako nga na mo simba. Pero sa una magsimbahan man jud ko karon mabisid. Dili na jud kay ko makakuan. Nakapananghid si Rizel sa iyang agawon ug iya kaming gipakita sa kahimtang sulod sa ilang panimay sa Saak 1 Barangay Buaya, diin dayag ang ilang kalisod. Napo katuig nang nagpuyo ang pamilya ni Rizel ni ining maong panimay ug napabarog lang kini gamit ang mga ginamit na usab nga mga plywood ug kahoy. Apan lagi tungod sa kalisod, wala na mailisi ang mga dapat niini ug gani. Ang mga atop na nga buslot na ug lisod kaayo matag higayon nga muuan kay mabasa gyud sila ilabi na dinhi sa ilang kusina. Kusog kayong kuan to pero pag ilis na nakong kuan dira sa kusina to yun na siya diha. Hayan pinaagi sa abag sa usa ka Good Samaritan, mas mahataga na og saktong pag-atiman ug paggiya ni Rizel ang iyang mga anak nga uhaw sa pag-amuma. Uban ni Godfrey Lien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.